RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Makining sa kababay nga taga Leon B. Postigo, Zamboanga del Norte. Ang atong tatampo, nagdas sa nga May. I love you, May. Ricky, Mo ka na tinuod. Love di kami. May chance ka ako. nga nung mulimod man ko. Ang tinuod, ganahan sad ko ni mo, Rick. Kung mau ka na, kita na. Oh, Rick, ako na kang kisugot. Salamat, May. Unsay plano ni mo na ko, Rick? Ha? Nakuha na magiging mo nga akong pagkapapay. Ayaw kong ingna nga imo na akong pasagdan. Di ka na kumahay mong pasagdan, eh. Unsa lagi plano ni mo na ako? Magtipon ta. Anya, asa man ta puyo? Adto ta sa mong dapit. Maod ay ni ang imong pangasaw-unon, Ricky? O, Ma. Maayong adlaw, tita. Pagmama na nako. Kay mahimo naman unya kang asawa sa akong anak. Ma. Unya, unsa may plano nimo, Ricky? Anilaw na may puyo din sa ato, Ma. Kay wa pa mamibay. Aw, wa day problema, uy. Kadako ning atong bahay, Nga, sige. Anhimi mo puyo din sa ato. Hala, uwa naman ko, Rick, ha? Ako ni Claron, di. Magpalit kong pregnancy test. Mo ba? Mabdos ka, day? O, Rick, nagpalit kong pregnancy test kaniya. O positive gyud. Mayo noon, day. Og amping ay mong gimabdos, ha? Aray! Rick! Oh, day! Ah! Nano ka? Dong, sakit kaya kong tiyan. Oh, ha? O, babasig na ka na. Oh, tara, dadong taga sa ospital. Naon sa man is Ricky. Imbis doha na hinunang among anak, tagugay naman hinuni siyang muli. Abli! Abli! Niya na siya. Katugay mo naman ka, Abli. Nagatiman pa ko sa tong anak ko eh. Sasunod gani ba? Kumanokto ka ba? Abli dayon, ha? Kitang barus ko ni mo. Usap man? Usap ka? Ha? Usap ka? Ricky, ayok to ka. Usa ba? Usap ka pa? Si unsa ba? Tulungan na taon lang imong gibuhat to, uy. Unsa makapatyo na di mo imong asawa? Dalawa. Kung maginom-inom gani ka, ibutang sa tiyan, ha? Ayaw ibutang sa o.
Pasensya na ka sa kong ibuhat ni mo, day. Nakainom ang kukuan to. Dong mahimo ba? Undangan na lang di mo yung pagsigig inom. Dili na makaayo ni mo. Kaya kung makainom ka, imo kong dapatan. O, day. Di na ako mainom. Rick, naunta ko yung hangyo ni mo ba? Ano sa day? Ado na lang katapuyo sa amo. Ha? Ano man? Maayo man ko dito sa amo kay mahimura na akong pabantayan ni mama ang mga bata. Aron ba nga, duha ta nga manarbaho. Pwede naman gud nga imo lang na ibili ni mama ang mga bata din eh. Ay, lisod Rick, oy. Busy ba kay sa mama ni mo, ha? Ado lang ta sa amo kay dali ra ko makakita og trabaho dito. Kana ako'y daghang kaila. Hala, sige. Kung mao may imong gusto. Sige. Mangadto ta sa inyo. Ha? Mobalhin kag trabaho? O, day. Asa man sad ka mobalhin? Sa syudad. Oh. Kun mauna, malayo di ka na mo. Sige lang, good. Mag-ulian naman ko din sa ato. Ricky, sabay sa nako! Di mo ba kong dapatan? Ngano ka din sa kong pag-abot, ha? Nitrabaho pa yung taon ko, uy! Dugay lang ko na uli! Nagtrabaho! Nagtrabaho ka? Ug mikoyo ka si Mulaki! Si Lucky! Napataka naman lang ka, uy! Tarong yun, ha? May buwan ko gani na. May laki ka! Timali, ha? Panitan tagi ka! Paita po na ng imong kaipon, uy. Pasakitan lang ka, bisag wa kay klarong sa. Lagi day, uy. Imo pala ng biyaan, day. Dili ko makahimo day, uy. Naabi mi duha ka anak. O niya, mag-agwanta lang ka, ana. Mauga di ba hitabo? Ay, ambot lang yun mo, May. Ay, kuan day ba? Kuyog tarong gabi, ha? Asa man ta? Namatay man ang igsoon sa atong amika. Mobilar taon niya. Sige day. Asa naman nga akong anika, uy. Kiblaan man lang ko tinhinga. Wara ba ko'y kaila? Day, May. Ay, salamat in town kinibalik na ka. Okay na ka din, he? Okay raman. Pero mo lagi. Wa ko'y kastorya-storya kay obi ko'y kaila din hi. Ako pa manggong gisugat akong pag-umangkon, good. Ah, ila-ila din mo si Gab. Dong, akong amiga, si May. Hi. Hello. Pinagawa na ako din sa gawas akong trabahoan. Ikaw man ko dahin ni Gab. Tuod, giyon sa mong pagtultul din hi, uy. Nangutanar ako si mong mga kaila. Unsa ni mong tuyo na ko? Imbitahon lang dati ka nga mga untas gawas. Nga naman. Gusto lang kong makaila ni mo. Mau ba? Naday kay duha ka anak? Naaintahon. Di man halata. Mura ram kag dagat tanawon. Atik sa din mo, uy. Tinuod bitaw. Asa maron ang imong pares nagtrabaho? Tuwa sa syudad. Magulian lang siya kada sweldo niya. Mau ba? Kasal mo? Ay, wa pa, uy. Live-in lang sa... Nga sa ato pa. Pwede di ko mga yabli mo. Gab. Bahala mo sa ko ka na ko, May. Di ko mauwaw mo ang kunin mo nga love di ka. Gab. Wa ko magdali. Makabaabot ko kung kanusta ka mubati gugman ako. Gab. Unsa man akong gibati ni Gab? Ang anong naluoy man ko niya. Oh, Gab?
Ang anong niya makasamo? Gimingaw ko ni mo, May. Unsa? So, diri, kay basig na makakita ni mo. Unsa man itinakaon ni mo, uy. Nikalit mo lang kagtunga din sa amo. Unya, nakainom pagyut ka. Di na ako maagwantang kamingaw na ko ni mo, May. Gab, di ka ko sumugod ko ni mo. I love you, May. I love you. Kinuo ko. Unsa man nga itong kibuhat, Gab. Nakasa ako sa kong kaibon. Di lang ta magsaba, May. Ato lang niita ko. Ang importante nga nagkasinabot, ha. Gab. Kumusta naman ka din, Day? Okay naman dong. May hinoon. Kining sa sunod buwan ba? Magpakasal na ta? Ha? Nansa man ka? Nakunat man ka? Nakalitan lang ko sa mong gisulti. Kinala na ta magpakasal, Day. Tungod og alang sa to mga anak. Kung mao na, wala gid pag-asa nga ako ka maangkon kay magpakasal man ka mo. Ato na lang tingaling dawaton, Gab. Nga dili kita para sa usag-usa. Kinahalan ko magpakasal ni Ricky. Kay may duha na biyami ka anak. Nakasabot ko, May. Maong di ka nakupungan. Salamat, Gab. Salamat, Sam. Salamat sa mubo nga panahon nga nagkailata. Nga usa niya na kahigayon, nibati ko ni mo ugugma. Kung ako lay pagbuton, piliun ti ka, Gab. Pero unsaon man, dili man mahimo. Di kinahanglan ko ang amahan sa akong mga anak. May, Sa mubo nga panahon nga nagkaila mi ni Gab, nibati na ko og gugma niya. Pero kinahanglan nga among putlon, kay gugma kini nga dili makatarunganon. Kanimo, Gab, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga maayo ra ang dagan sa imong kinabuhi. Dinhin na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.